Nganong sa kadaghan natong plano sa atong kinabuhi, unya wala patay na buhat. Wala tay nabuhat kay daghan kayo tag plano sa atong kinabuhi. Daghan tag ganahan buhaton. Daghan ka ganahan kanon, ganahan adtuon, ganahan paliton, ganahan laagon. Daghan kay kaganahan nga makabot sa imong kinabuhi. Ganahan ka mo trabaho, ganahan ka mo abroad, ganahan ka magnegosyo. Pero wala pa nimo nabuhat. Wala na nimo mabuhat kay gidungan nimo o gunahuna ang tanang plano sa imong kinabuhi. Wala kay mabuhat ana bisan usa kung ang imong dunganon ang tanan. Kung ganahan ka na ay mahitabo, kinahanglan step by step ang imong pagabuhaton sa imong mga plano, sa imong mga pangandoy, sa imong kinabuhi. Dili ka magmalampuson sa imong mga plano. Kung ang plano nimo nga una, dungano nimo. Sa plano nimo sa una, sa ikaduha, sa ikatulo, sa ikaupat, sa ikalima. Kinahanglan unahon na nimo ang unang plano so dili pa ka mo proceed sa ikaduha. Tiwason nimo ang ikaduha para mo proceed na ka sa ikatulo ug tiwason nimo ang ikatulo para mo proceed na ka sa ikaupat. Ya, dili pwede nga mo proceed ka sa ikalima bisag wala pa ka nahuman sa ikaupat. Kibaw mo nganong daghan kay tag plano sa kinabuhi unya wala pa nahitabo bisan usa. Tungod sa kadaghan nato gyunahuna, naglibog na ta og unsay unahon natong buhaton. Maunang anam-anamon nato ang atong mga pangandoy, ang atong mga plano. Dili nato pwede dunganon ang tanan. Daghan kitag plano sa kinabuhi nga wala pa gid nato makabot hangtod karon. Siguro daghan kay kag plano pero nahibong ka bisag unsa nila mo gibuhat. Bisag unsa nila mo ginahuna. Kay kutob raman ka sa una-una pero wala ka ni buhat. Daghan kig mga pangandoy nga napakyas. Daghang mga pangandoy nga wala nakabuot. Kay baw mo nga no? Tungod sa kahadlok ug sa garbo sa tao. Daghang mga pangandoy nga napakyas tungod sa kahadlok ug sa garbo. Kung ganahan mo makabuot ang inyong mga pangandoy, kinahanglan mo maka-experience og mga rejection, moagi mo ana mga mistakes, rejections, failures kung mahadlok mo ana. Dili mo lig-on, dili lig-on ang inyong panghuna-huna. Dili lig-on ang inyong pagkatao. So ayaw mo pagpadala sa kahadlok, kay ang kahadlok mo na usa sa mga rason anong wala nato nakabuot ang atong mga pangandoy. Ug ang garbo. Ang garbo ug ang kahadlok mo'y magbitad nato paubos. Huna-huna ag maayo. Mao na manlimbasog ta, musukol tas mga kahadlok sa atong kinabuhi para makabuot nato ang atong mga pangandoy.
ug mag-focus usa ta sa usa. Dili na to dunganon ang tanan og hunahuna para naa tay mabuhat. Unta tagaan ka ug maayong panghunahuna, lamdagan ang imuhang gipang hunahuna karon, ang imong gibati karon. Tagaan kag kusog sa pagkabuot sa imong mga pangandoy, mawagtang ang kahadlok, ang garbo sa imong kasing-kasing. Daghan kaitag mga wrong decisions sa atong kinabuhi nga nabuhat tungod sa kahadlok, tungod sa garbo. Huwag tangon nato ang garbo ug kahadlok para sa atong kalampusan, para sa atong kaugalingon, ug dili lang para sa atong kaugalingon, para sa atong pamilya, sa atong mga kaliwat, ug sa tanang mahal nato sa kinabuhi. Ug atong ipatunga diha ang Ginoo, ang Ginoo nga nagahatag natog kinabuhi. Naghatag natog kinabuhi. Naghatag nato sa tanan. Isalig nato niya ang tanan. Walay imposible sa Ginoo. Kung nga atong mga pangandoy inubanan sa mga pag-ampo sa pagsalig kaniya. Masayop? Natural ra na ang masayop ta, kay tao ra ta. Ug walay perpekto aning kalibutana. Tanang mga ni lambo karon, tanang mga successful karon, nag-agi na sila sa sayop. Nag-agi na sila ana sa mga sayop, sa mga rejections, sa mga failures sa ilang kinabuhi, o sa pagkabuot sa ilang mga pangandoy. Maunang kita, huna-hunaon nato ug maayo ang tanan nato mga plano. Step by step, hangtod makabuot nato ang atong mga pangandoy. Inubanan sa ato ang mga pag-ampo ug pagsalig sa ato ang Ginoo. Ug unta magmalampuson ka, magmalampuson ko sa ato ang mga plano sa atong kinabuhi. Siguro dili pa karon dayon, pero laban lang, hinay-hinay lang. Walay imposible kung mag-ampo lang.